ang kinabuhi sa tao, sama sa usa ka binhi. Kung alimahan pag-ayo, moturok kinig mo lambo, ug unya abtog kahamtong, sama sa atong tanong. Kay inumol man sa gugma, gugma sa isig kaingon, kay king atong kinabuhi, kinabuhing usara, ug sama sa usa ka binhi. Sa gugma kita gipili, kay kinabuhing bililhon. Bulawan ang panahon, ato yung paninguaon, ang pagpuyo nga sulundon. Ato yung paninguaon, ang pagpuyo nga sulundon.